Ang ulo sa mga nagbagang balita, weather forecast. Northeast monsoon nagdala og unseasonable nga panahon sa Northern ug Central Luzon. Local news. Ang rehiyon nakatala og pagtaas sa mga aksidente sa kadalanan karong tuiga. Gipahimangnuan sa KAPCO ang tanang opisyal sa barangay nga i-relay ang impormasyon nga nadawat gikan sa ilang mga kauban sa kapulisan ngadto sa kapulisan. Nailhan ang lalaki nga nadasmagan ug namatay sa trailer truck sa barangay Kimaya, Hasaan, Misamis Oriental. For the national news, ang BSP mabinantayon mahitungod sa posibleng epekto sa pagkurog sa supplies sa panlantaw sa inflation. Ang mga tigpaluyon ni BBM Duterte nagpasiugda sa reforma sa konstitusyon pinaagi sa Constituent Assembly o CONCON ug stupak sa paggamit sa People's Initiative. An international. Usa ka operator sa bus sa Tokyo nagsalig sa international nga mga driver tungod kay ang kakulang hapit na. Entertainment. Ang Mean Girls nag-angkon sa pinakataas nga posisyon sa North America box office. Nalipay ang mga Filipino celebrities sa Coldplay concert sa Pilipinas. Sports. Ang Team SMG mitanaw og balik sa ilang World Championship performance nga nagpahayag sa tinguha nga dunay 5 ka Julius sa sunod higayon. Gikan sa Pixel hangtod sa Paycheck ang nagbag-o nga panaw ni Jesse Vash sa Sports Arena. International feature. Gitukod ang usa sa NASA ang komunikasyon sa usa ka gamay nga helicopter sa Mars. National feature. Si Commissioner Darilag sa CHED gipaubos sa 90 ka adlaw ang preventive suspension. Trivia. Ang pagpasanay sa antimicrobial nga resistensya o Trivia. Ang pagsanay sa antimicrobial nga resistensya sa mga umahan sa manok. Magandang umaga Luzon ug maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Ako si Tina Gallego. Weather forecast. Northeast monsoon nagdala og unreasonable nga panahon sa Northern ug Central Luzon. Sa wala damha nga mga paghitabo, ang Northeast monsoon nagpagawas sa impluwensya niini sa Northern ug Central Luzon. Hinungdan nga dili maayo nga mga pattern sa panahon ug nakurat ang mga residente. Kasagaran kini nga panahon sa tuig nakasaksi sa usa ka uga ug bugnaw nga atmosfera apan ang bag-o ug mga nagpag-antos sa Northeast monsoon kabalda sa naandan. Giripot sa mga meteorologists ang usa ka ni hinungdanon nga pag-us-us sa temperatura nga adunay tugnaw nga hangin nga muhaguros sa mga apektadong rehiyon. Ang wala damha nga kabugnaw nakapahadlok sa kadaghanan nga mag-aghat sa mga lokal nga pagsulob og mainit nga sanina og mangita og kapasilungan gikan sa dili kasagaran nga kahimtang sa panahon. Ang mga mag-uuma og mga komunidad sa agrikultura hugot nga nagmonitor sa sitwasyon tungod kay ang wala damha nga panahon mahimong makaapekto sa mga pananom nga naanad sa usa ka mas temperate nga klima o klima niining panahona. Gitambagan sa otoridad ang mga residente nga maghimo kinahanglan nga mga mag-amping aron pagpabilin og mainiton og masiguro ang ilang kaayuhan sa panahon kini nga dili kasagaran nga mga panghitabo sa panahon.
For the local news, ang rehiyon nagtala og pagtaas sa mga aksidente sa kadalanan karong tuiga. Ang mga aksidente sa kadalanan sa rehiyon miolbo karong tuiga sumala sa Highway Patrol Group o HPG. Giputyag ni HPG 10 Region Chief Police Colonel Benito Recoperto na ang mga pagdaghan sa mga disgrasya sa kadalanan tungod sa mga kalapasan sa kadalanan o wala pagsunod sa mga lagda sa trapiko. Sa laing bahin ang HPG-10 nahitabo sa 8 ka residente sa Karnaping karong bulana. Diin ang kadaghan nalambigit sa mga kinawat nga mga motorsiklo. Si Police Colonel Recoperto na mahayag nga 50% sa mga kinawat nga mga motor ang na-recover o gibalik sa ilang mga tag-iya. Ang mga otoridad walay kakapoy nga nagtrabaho aron mabawi ang mga nabilin nga mga kinawat nga mga motorsiklo o ipadayon ang legal nga aksyon batok sa mga responsable. Gihimangnuan sa KAPCO ang tanang opisyal sa barangay nga i-relay ang impormasyon nga nadawat gikan sa ilang mga kauban sa kapulisan ngadto sa kapulisan. Ang KAPCO nipahimangno sa tanang opisyal sa barangay nga i-report una ang bisan unsang nadawat nga mga impormasyon gikan sa intelligence monitoring ngadto sa duol nga police station. Kini aron malikayan ang bisan unsang oversight ug masiguro ang hustong pagsabwag sa impormasyon. Sama sa gipakita sa bag-uhay nga insidente sa Barangay Bugo sa Dakbayan. Matod ni KOPCO, spokesperson Police Lieutenant Colonel Evans Viñas, importante nga susihon una ug maayo ang impormasyon uban sa kapulisan aron masiguro ang mga classification information dili mahulog sa sayop nga mga kamot. Giklaro sa opisyal nga ang bisan kinsa nga mga opisyal sa barangay nga makadawat og classification information or classified information sama ni atong ubos sa pagmando ni Kapitan Spencer Kailing, kinahanglan makig-coordinate sa lokal nga mga police stations alang sa tukmang orientation sa tukmang aksyon aron mapamatud-an ang impormasyon. Kailhan na ang lalaki nga nadasmagan og namatay sa trailer truck sa barangay Kimaya saan Misamis Oriental. Nailahan ang lalaki nga nadasmagan sa trailer truck sa barangay Kimaya saan Misamis Oriental sayo sa buntag. Ang biktima nga si Wilson Herongco, 38 years old, residente sa Loak, Villanueva, Misamis Oriental, na ila nga adunay problema sa pag-isip ilabi na sa autism. Personal nga giila sa pamilya ang biktima ug ang kondisyon niini na kumpirma nga autism. Matod ni Police Major Melchor Anaway, ang saan Municipal Police Station Commander, ang trailer truck padulong sa Butuan. Apan pag-abot sa maong dapit na matikdan sa driver ang usa ka tawo nga naglakaw sa kalsada tungod sa kangitngit sa maong dapit. Dugang pa nausab ang usa ka auto nga adunay taas nga suga. Sa pagkakaroon, ana-ana sa lokal punerarya ang lawas sa namatay. Ay maayong pag-abot sa baling ni Juan. So, diri no makita nato ang atong booth. It is made out of different products. It means of different product of coconut product. Makita ninyo based sa Kuyamis nga concept, no? Ang format din sa among booth is it is inspired by a boat, no? Based sa baling ni Juan. So that's why inyo makita sa among booth is it is inspired by a boat. So makita ninyo, no? Not the klase-klase nga product, but we're most proud of our OTOP or one town one product, which is the binangkal. Asang binangkal nato? Ay wala pa tayo binangkal. Okay nara atong special binangkal made proudly from Balingwan. So napud yung mga klase-klase nga product, no, Ma'am Asel, sa atong mga product nga gibaligya. Corners ginamos, so kuana siya from Balingwan din siya nga product. Okay, natay ginamos unsa palain, Ma'am? Peanut from Balingwan, gapon. Okay, naapod mi mga peanut from Kauswagan, isa sa barangay sa Balingwan. Nara, okay. Then napatay mga klase-klase nga mga utan sa sulod, mga prutas. It is also made it is a product of Balingwan. Okay. So, siya. Thank you.
Okay, since the beginning of Kuyamis Festival, gaapil lagi perminti ang Balingwan. Oo, so moto siya, taod-taod na sad, murag ika-9 naman siguro ika-10. Kuyamis Festival. So maayong pagkabot sa Baling ni Juan. So makita ninyo, among booth is inspired by sakayan. Sakayan or pambot or boat. So mamo na main pang nabayan sa Balingwan. Na klase-klase nga product inyo makita so pagbisita na mo sa Baling ni Juan. Kung among baligyan na mo is more on smartphones or laptop, apoy mga gaming laptop or mga monitor, printer, or speaker o mga etc. mga tablets dayon. Ang brand ng mga baligya is kasagaragid mga siya, mga kaning iPhone o kaning iPhone or og mga Android dayon si Xiaomi, Poco, iPhone na kani siya si iPhone 11 mo gid ang the cheapest na kani siya may halino nila sa mga pangmasa gid sa mga kababayan na to is iPhone 11. Yung price is 28,400 ni siya. So barato rin siya lower than SRP, 128 GB yung storage ko dani. 4 GB RAM ni siya. So sa mga 4 GB ni halos sa mga iPhone kusog-kusog na pud ni siya. Kanay sa halin halinon good siya dili siya ingon nga only one brand lang ang pinamahalinon siguro kaning good kani si Infinix, Tecno, kani silang duha may mga top mga top na to kaning duha si Infinix ug si Tecno. Then for sa dayon for more on camera si Realme, si Xiaomi. Then sa pinaka-top nato sa sa for overall gaming kani si Poco. Munang sa mga overall gaming gid sila. Atong available na to is naatay HP, Asus o Lenovo mo mga tulungan ni abot sa mga brand namo sa laptop. Dili tanan nga medyo siya. Ang gid kasagara sa mga gid ang nila is Acer or Lenovo. So si Lenovo is more gid siya ang gid kanang high spec gid siya nga lower price gid siya. Pero ang kasagara gid sa mga more on quality pud sa magipangita pud sa mga pang college or is Acer. Si Acer gid ang well known gid na siya nga brand gid si Acer. Affordable po sir. Affordable pud si Acer pud. Si Bimbo nga barbak natay kung sa specs nato siya natay specs nga sa Intel natay Core i3, Core i5 nya. Kung sa AMD pod natay Athlon natay 18 gyapon pinakaubos. Sunod Athlon ay ang Ryzen 3 mga siya Ryzen 3, Ryzen 5, Ryzen 7 nasad ta sa Intel nasad tay i7 natay kining border nga available Gigabyte o BioStar natay MSI, ASRock. Sa atong graphics card napunta kining 4070 Ti, 4070 Ti o 4060 Ti. Ang price ani sir 61,000 ang 4070 Ti. 4060 Ti nasa 31,000 plus. Ang Galax nasa 13,000 ang katong iyang 1660. 8 gig na siya 6 gig siya sir. Natay dire mga RAM available daghan, Panther ang available o RAM stock. Kung mag-apply si client og home credit, need na mo is one valid ID lang sir. Example, kung new client siya is
one valid ID tapos 30% down payment. Kung reloaner ka sir, pwede na po na mo i-check yung account kasi na siya low down payment kasi pwede na siya 200 ini yung item yung kaon sir. Like, siya na ang bahala kung sa kaon yung item basta low down payment lang yun siya. New client is 30% down payment sir. Pero nami bago nga karon system generated na mi sir ha. Sir, ang bago nga system if ever kung new client si customer need niya og source of income, mag-base yung credit sa yung source of income mo, yung application nga ginhatag sa amo. Kaya mag-approve man na sir, main Manila ang mag-approve na sir. Then sa kung depende ni client ang pipilawon niya ka months bayaran sir. Napod kay terms nga 6 months, 9 months, 12 months, 15 months at 18 months. If ever makabayad si customer sa iyang first payment, butang na to 6 months yung term nga ginahatag, pwede ra niya i-advance og bayad, pwede siya manawag sa customer service para 4 months or 3 months na po siya low down payment sir. Automatic kasi siya sir kaning good payer. Tawagan niya first is tawagan niya si customer service sir nga inform siya nga iyang i-palipid og bayad. Kung reloaner na mo sir is i-check ang account ni sir or ni ma'am, automatic na siya low down payment. Ang iyang i-down service and bundle yung paon. Pwede rin punta furniture, appliance, cellphone, gadgets, laptops, cosmetics, school supply, cellphones, mga sir, headset, pwede punta bundle, mga laptop, mga speaker, printer, monitor, keyboard. Kung wala kay cash sir, pwede rin punta utang. Need lang na mo ID lang yun og 30% down payment mga sir. Pakita lang si Home Credit. For the national news, ang BSP mabinantayon may tungod sa posibleng epekto sa pagkurog sa supply sa paglantaw sa inflation. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP aktibo nga nag-obserba sa mga potensyal nga pagkurog sa pag-supply nga mahimong makaapekto sa forecast sa inflation alang sa tuig 2024. Ingon sa gipadayag ni BSP Governor Eli Rimuluna, ang mga hinungdan sama sa lokal nga produksyon sa bugas, importasyon ug ang El Nino phenomenon giilang nga potensyal nga hinungdan nga makatampo sa pagtaas sa mga risgo sa inflation. Sumala ni Rimuluna, gipasabot niya ang inflation mahimong mo-stabilize sa 4.2% sa tuig 2024 nga nagpabilin nga mas taas kaysa punting sa gobyerno nga 2 out of 4%. Ang maong base sa forecast alang sa inflation sa tuig 2024 naglupad sa palibot sa 4.6 nga porsyento nga dili hingpit sa gisulod sa gipunting nga range apan hagit na makabot nga katuyuan. Bisan pa kini ang projection dali nga mabal-an gikan sa mga pagkurog sa supply, labi na ang may kalabutan sa produksyon o pag-import sa bugas. Ang mga tigpaluyo ni BBM Duterte nagpasiugda sa reforma o konstitusyon pinaagi sa Constituent Assembly o CONCON ug supak sa paggamit sa People's Initiative.
Usa ka coalition nga gilangkuban sa mga tigpaluyo ni President Ferdinand Marcos Jr. ug kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga mipadayag sa ilang pagsupak ni atong Domingo sa kampanya sa People's Initiative nga gitumong sa pag-amendar sa 1987 Constitution. Ilang gipasiugda ang panginahanglan alang sa usa ka komprehensibo nga revision sa charter. Ato sa forum sa Caloocan City, si Manlalaban Orly de Guzman sa Partido Federal ng Maharlika o PPM na mahayag nga ilang gipasiugdahan ang charter change o CHATCHA pinaagi sa Constitutional Convention o CONCON isip mas praktikal nga paagi. Atong gila ang pagkadinalian sa usa ka charter change, constitutional change karong panahona aron atong mapatuman ang gitinguha nga mga kausaban sa atong nasod. Local and national election in 2025. Pasabot ni De Guzman, ang PPM gikalangkuban sa mga founders sa Partido Federal ng Pilipinas o sa Mayor Rodrigo Roa Duterte National Executive Coordinating Committee or MRDD-NECC. For the international news, usa ka operator sa bus sa Tokyo nagsalig sa international nga mga driver tungod kay ang kakulang hapit na. Usa ka operator sa bus nga nakabase sa Tokyo ang nagpahayag sa ilang katuyuan nga mag-recruit sa mga langyaw nga mga driver nga magtumong sa pagdasig sa Japan o gikonsiderar ang pagbukas sa mga oportunidad sa trabaho sa sektor pampublikong transportasyon sa mga individual gikan sa gawas sa nasod. Ang presidente sa Tokyo Bus Corporation nga si Takashi Fukukawa nagtinguha nga magtukod sa usa ka sumbanan alang sa ubang mga operator sa bus nga nag-atubang sa grabe nga kakulang sa mga driver. Ang iyang kadasig gikuha gikan sa iyang paagi or panangagi nga kasinatian sa Vietnam. Diin siya adunay papel sa pagpaila sa kahanas sa panahon sa pagdumala sa mga serbisyo sa transportasyon. Gila ni Furukawa ang daghan mga hapit nga mga mahimong mutukaw sa dili pa moabot ang adlaw nga ang usa ka langyaw mahimong magsilbi nga driver sa bus alang sa iyang gibana-bana nga 2,000 ka empleyado sa kumpanya. And for the entertainment, ang Mean Girls nag-angkon sa pinakatas nga posisyon sa North America box office. Ang musikal nga rendition sa Paramount sa Mean Girls nagpadayon sa pagdominar sa North America sa box office sa ikaduhang sunod-sunod nga hinapos sa simana nga makakuha sa top spot sumala sa industriya analyst nga si Exhibitor Relations. Ang istorya sa pangluwas sa high school nga adunay Angry Rice, Rini Rapp, Auli Cravalho, Advantica o Bebe Wood nakabot ang gibana-bana nga kita sa katapusan sa simana nga 11.7 million. Si Tina Fey ang nagsulat sa original nga 2004 nga pelikula o kini nga nagpahiangay. Naghimo sa usa ka cameo sa itsura ingon magtutudlo sa matematika nga si Miss Norbury. Ang pelikula na puno sa mga pagkita sa mga original nga lead nga si Lindsay Lohan o Ashley Park kinsa naghulagway ni Gretchen Wieners sa Broadway musical. Kung unsay walang bisan unsang hinungdanon nga bag-ong pagawas nga makabalda sa line-up sa panahon sa Biyernes hangtod sa Domingo, ang ranggo sa labing taas nga 5 nga mga pelikula nagpabilin nga makanunayon gikan sa miaging simana. Ang industriya sa pelikula nagpaabot sa usa ka potensyal nga pagdagsang pagkahuman sa pag-abri sa mga nominasyon sa Oscar niadtong Martes.
Nalipay ang mga Pilipino celebrity sa Coldplay concert sa Pilipinas. Sa katapusan sa simana, ang mga Pilipino celebrity miduyog sa libuan nga mga fans sa pagsinati sa concert sa British rock band nga Coldplay sa Pilipinas. Gipasundayag sa banda ang ilang Music of Spheres tour sulod sa duha ka adlaw sa Philippine Arena sa Bulacan. Usa ka porsyento sa mga halin sa ticket igahin sa mga grupo sa advokasya sa klima nga gipahinungod sa mga inisyatibo sama sa reforestation, paglimpyo sa mga kadagatan, pagkakonserba o rewilding, pagpahiuli sa yuta, pagkuha sa carbon, berde o limpyo sa mga teknolohiya. Ingon man sa pagsuporta sa mga balaod o advokasya sa kinaiyahan. Aniya ang mga celebrity nga nitambong sa concert sa Coldplay, si Shaina Magdayaw, Alexa Ilacad, Dilaw, Arjo Artarde, og Maine Mendoza, Heaven Peralejo og Marco Gallio, si Lola Amor, Sara Labate, og si Sofia Andres. Sports. Ang team SMG mitan-aw og balik sa ilang World Championship performance nga nagpahayag sa tinguha nga adunay 5 ka Jules sa sunod higayon. Sa team SMG nga adunay 3 ka mga Pinoy sa ilang roster nakahimo og mahinungdanong impression sa Velorance Asia Pacific Community pinaagi sa pagkuha sa ikaupat nga posisyon sa Valorant Game Changers World Championship nga gipahigayon sa Brazil. Ang mga magduduwa sa Pilipinas nga sila si Alexandria o Alexi Francisco, Camillo Enriquez o Kelly Zirazi, hawdyan uban sa ilang mga kauban sa Southeast Asian nga sila si Odela, Eneri Abraham o Abigail Kuhaybi kun nakaabot ang impresibong sunod-sunod nga 35 kasunod-sunod nga mga kadaugan ang mga kampyonato sa Game Changers. Usa ka torneo sa Valorant nga espesipikong gidesisyon alang sa mga babae ug uban pang mga marginalized gender. Sa usa ka panag-istoryahanay sa mga tigbalita, ang timigahin og kadiyot sa pagpalandong sa ilang panaw gikan sa miaging tuig nga nagpasiugda sa maluntarong epekto nga ilang gituuhan nga ilang naangkon sa komunidad. Gikan sa Pexel hantod sa Paycheck ang nagbag-o nga panan-aw ni Jesse Vash sa sports arena. Si Jesse Vash Koiko karon usa ka team secret Valorant nga magdudula sa pagkakaron nakatagamtam og pagkadangang kita isip usa ka professional nga magdudula sa sports. Nagbantay ako ni ato sa usa ka computer shop isip akong adlaw nga trabaho. Siya mihinumdum. Ang mga tao gikan sa lain-laing mga dapit moadto dadto aron makigkompetensya. Kaniadto sikat ang mga dula sa pagpusta pareha sa basketball na maligya mig ice water. Mao to nga nag-operate mi ug adunay mga makapilian sama sa 50-50, 20-20 pesos o libre nga mga oras. Kuni anhi sila og gihagit ka og makadaog ka, makadawat sila og libre nga mga oras. Si Jesse Vash nahimong prominenteng tao sa Philippine sports, professional nga Valorant nga magdudula uban si Brand Sports. Karong 33 anyos na ang in-game leader na sa Team Secret nakasaksi sa ebolusyon og nagpakataas nga kalampusan sa sports nga eksena sa Pilipinas sulod sa mga katuigan. International feature. Gitukob pag-usab sa NASA ang komunikasyon sa usa ka gamay nga helicopter sa Mars. Malampuson nga gipahiuli sa NASA ang komunikasyon sa gamay nga helicopter niini sa Mars. Gipahibalo sa ahensya sa wanang sa US ni adtong Sabado nga nagpagaan
sa mga kabalaka sa usa ka potensyal nga pagtapos sa misyon sa makakugihon nga craft paghuman sa wala damha sa pagkabalda. Ang ingenuity sa usa ka drone nga nagbarog sa gibana-bana nga 1.6 ka pie, 0.5 metros nga ang gitas-on gitugpa sa Mars ni atong 2021 isip kabahin sa Perseverance rover mission nga nakab-ot ang makasaysayunong kalampusan sa pagkahimong unang astronomers motorized craft nga molupad sa laing planeta. Samtang mga datos gikan sa helicopter gipasa pinaagi sa Perseverance balik sa yuta. Usa ka kalit nga pagkawala sa komunikasyon nga nahitabo ato sa Ingenuity 72nd lift-off sa Mars. Nga nahitabo ato sa test flight ni atong Webes. Maayong balita aron ipaambit sa Jet Propulsions Laboratory o JPL sa NASA sa X nga kaniadto nailhan ang Twitter kaniadtong Sabado. Si Commissioner Darilag sa CHED gipaubos sa 90 kadlaw nga preventive suspension. Ang Office of the President mimando sa pagsuspenso kang Commissioner Aldrin Darilag gikan sa Commission of Higher Education o CHED sa mga aligasyon sa grave misconduct, abusive of authority o neglect in the performance of duty. Sa opisyal nga pahayag, gibutyag ni CHED Chairman Prospero de Vera nga gikatakda ang preventive suspension ni Darilag sulog sa 90 days kaadlaw. Sa opisina ni Presidente dugang sa mimando sa CHED sa paghimo sa usa ka bug-os nga fact-finding nga investigasyon aron maestablisar ang paglungtad sa usa ka prima facie nga kaso nga nagtinarong sa formal nga mga kaso batok kang Darilag. We are approaching this matter with utmost seriousness and impartiality. Trivia. Ang pagpasanay sa antimicrobial nga resistensya nga mga umahan sa manok. Usa ka examination sa Escherichia coli or Salmonella enterica nga mga sample gikan sa napulo ka commercials nga mga umahan sa manok ug mga inihaw sa China nagpadayag nga kini ang mga bakterya mahimong moagi sa genetic evolution aron mapalambo sa antimicrobial resistance. Kini mahitabo pinaagi sa pagbayloanay sa genetic nga impormasyon na ilan nga mobile genetic ang mga elemento. Si Tania Dottorini, usa ka co-author sa pagtuon, mipasabot ang bakterya nahibalaan nga pag-ambit sa genetic nga impormasyon gamit ang mobile genetic nga mga elemento. Apan ang gidakon nga mga bakterya makahimo kini sa tibuok nga mga espisye dili hingpit nga mga masabtan tungod kay ang kadaghanan sa mga pagtuon sa pagpanuki-nuki nagpunting sa usa ka single o bakterya nga matang. Ang pagtuon pagtutok sa bakterya E. coli o S. enterica nga sagad anaa sa kadena sa pagkaon. Sa feedman sa kahayupan o pagkaon sa tao ug nailhan nga mga hinungdan sa grabing sakit o pagkahilos sa pagkaon. Gikolekta sa mga tigduki-duki ang mga sample sa duha ka bakterya gikan sa laing-laing mga gigikanan sa mga sa hugaw sa mga manok, bangkay, balhibo feed, yuta, bughaw, mga tubig, anal swab, palibot sa abattoir, og tubig nga mainom. Gipakita ang mga nahibalan nga mga E. coli o S. enterica nga nag-ambit sa mga mobile genetic nga elemento sa paghipo nga adunay kalabutan sa resistensya sa antimicrobial or AMR. Gipaisiugda ni Dottorini kini nga pagpaambit nga mga elemento sa mobile genetic nga may kalabutan sa AMR gikan sa E. coli o S. enterica wala pa may bala ni ato apan mahimong mahitabo sa usa ka dako nga sulod susama sa mga palibot sa mga umahan
sa mga tinungdan. Ug kana ang kasayuran nga among nakuha gikan dinhi sa usa ka gawas sa nasod. Padayon sa pagpaminaw ug pagtan-aw, please subscribe, follow, like and share Pinoy Rab sa YouTube channel ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa Pinoy Rab News Channel Cagayan de Oro. Gihangyo ko kamo sa pagsuporta ug pag-subscribe ug pag-on sa notification para sa dugang updates ug impormasyon. Again, daghang salamat ug maayong adlaw. Mga kababayan, ang pambansang awit